Walay laing maayong balita. Galasya Kapitulo 1 versikulo 6 hanggang 10. Noti nga lagayod ako nga sayon ra kaayo alang kaninyo ang pagtalikod gikan sa Dios nga nagtawag kaninyo pinaagi sa grasya ni Kristo ug ang pagtuo sa lain nga giingon nilang maayong balita. Ang tinuod wala nay lain pa nga maayong balita. Nahisgutan ko kinitungod kay adunay mga tawo diha nga nagsamok kaninyo, kay gusto nila nga tuison ang maayong balita bahin kang Kristo. Apan hinumdumi ninyo kini, bisan pag anghel nga gikan sa langit o bisan pag kami ang musangyaw og maayong balita nga alahi kay sa una namong gisangyaw kaninyo, tungluhon sa Dios. Nagingo na kami kaniadto, ug karon usbon ko, nga si bisan kinsa nga nagtudlo kaninyo og maayong balita nga alahi kay sa inyong nadawat gikan kanamo, tungluhon sa Dios. Ayaw ka mo paghuna-huna nga gusto ko lang nga dayigon ako sa tawo. Dili. Gusto ko nga ang Diyos mao ang modayig kanako. Ayaw pod ka mo paghuna-huna nga gusto ko lang magpauyon-uyon sa gusto sa mga tawo, kay kon mao kana ang akong gibuhat, dili ako tinuod nga alagad ni Kristo.